Mateo Kapitulo 10. Ug sa iyang gitawag kaniya ang iyang 12 ka mga tinun-an, iyang gihatagan sila og pagbulot-an ibabaw sa mga espiritu nga mahugaw, aron sila makaghingilin kanila ug makag-ayo sa tanang sakit ug tanang balatian. Ug ang mga ngalan sa 12 ka mga apostoles mao kini: Ang nahauna, si Simon nga ginganlan si Pedro, ug si Andres nga igsuon niya, si Jacobo nga anak ni Zebedeo, ug si Juan nga igsuon niya, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo nga maniningil sa buhis, si Jacobo nga anak ni Alfeo, ug si Lebeo nga ang iyang bansagon si Tadeo. Si Simon nga Kanaanhon ug si Judas Iscariote nga nagtugyan usab kaniya. Kining 12 gipalakaw ni Hesus ug iyang gitugon sila sa pag-ingon, "Dili kamo maglakaw sa dalan sa mga Hentil, ug dili kamo magsulod sa lungsod sa mga Samariahanon, kundili umadto kamo una sa mga karnero nga nagpangawala sa balay ni Israel. Ug samtang manlakaw kamo, magwali kamo sa pag-ingon, 'Haduol na ang gingharian sa langit.' Pagaayuhon ninyo ang mga masakiton, pagahinluan ninyo ang mga sanlahon, pagabanhawon ninyo ang mga minatay, pagahinginlan ninyo ang mga yawa. Gidawat ninyo sa walay bayad, nan ihatag usab ninyo sa walay bayad. Dili kamo magbalon bisan bulawan, bisan salapi, bisan tumbaga sa inyong mga bakos, bisan puyo sa inyong pagpanaw, bisan duha ka sapot, bisan sapin, bisan sungkod, kay ang mamumuo takos sa iyang kalanon. Ug bisan unsang lungsora kon balangaya nga inyong pagasudlan, susihon ninyo kung kinsa didto ang takos, ug didto pabilin hangtod nga kamo mogikan. Ug sa pagsulod ninyo sa balay, paghatag kamo sa katahuran. Ug kung ang balay takos, pasagdi nga ang inyong pakigdait moabot sa ibabaw niya. Apan kung dili takos, pasagdi nga ang inyong pakigdait mahiuli kaninyo. Ug bisan kinsa nga dili magadawat kaninyo ug dili magapatalinghog sa inyong mga pulong, sa paggula ninyo gikan didto ni adtong balaya kon lungsora, iyabyab ninyo ang abog sa inyong mga tiil. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga maarang-arang pa alang sa yuta sa Sodoma ug sa Gomora sa adlaw sa paghukom kay alang ni adtong lungsora. Ania karon, ginasugo ko kamo ingon nga mga karnero sa taliwala sa mga lobo. Busa, magmakinaadmanon kamo sama sa mga bitin, ug magmaligdong kamo sama sa mga salampate. Apan magbantay kamo sa mga tawo, kay sila magatugyan kaninyo sa hukmanan, ug kamo pagahampakon nila sa sulod sa ilang mga sinagoga. Ug tungod kanako, igahatod usab kamo sa atubangan sa mga gobernador ug sa mga hari, aron sa pagpamatuod kanako didto kanila ug sa mga Hentil. Apan kung kamo igatugyan, dili kamo managkaguol kung unsaon ug kung unsa ang inyong igasulti, kay niadtong taknaa igahatag kaninyo ang inyong igasulti. Kay dili kamo ang magasulti, kundili ang Espiritu sa inyong Amahan nga magasulti diha kaninyo. Ug ang igsuon magatugyan sa igsuon ngadto sa kamatayon, ug ang amahan sa anak, ug ang mga anak magapanindog batok sa ilang mga amahan ug magapapatay kanila. Ug pagadumtan kamo sa tanan tungod sa akong ngalan. Apan ang magapadayon hangtod sa katapusan, kini maoy maluwas. Ug kung pagalutoson kamo ni ining lungsora, pangalagiw kamo ngadto sa sunod. Kay sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga dili ninyo mahurot sa paglibot ang mga kalungsuran sa Israel hangtod nga muanhi ang Anak sa Tawo. Ang tinun-an dili labaw sa magtutudlo, bisan ang ulipon dili labaw sa iyang agalon. Igo lamang sa tinun-an nga manig-ingon sa iyang magtutudlo ug sa ulipon nga manig-ingon sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa balay ginganlan og Beelzebub, unsa man kaha kalabi pa niini ang ingala ni adtong mga sakop sa iyang panimalay? Busa, Dili kamo magakahadlok kanila, kay walay bisan unsa nga nasalipdan nga dili igapadayag, bisan unsa nga tinago nga dili hibaluan. Ang ginaingon ko kaninyo sa mangitngit, igaingon ninyo sa mahayag, ug ang ginapatalinghugan ninyo sa igdulungog, igamantala ninyo sa mga ibubungan. Ug dili kamo managkahadlok sa mga nagapatay sa lawas, apan dili arang makapatay sa kalag. Apan kahadlukan ninyo una kadtong arang makalaglag sa kalag, ingon man sa lawas didto sa impyerno. Wala ba igabaligya ang duha ka mga gagmay nga langgam sa usa ka diyot? Ug bisan usa kanila dili mahulog sa yuta sa wala ang inyong Amahan. Apan bisan pa ang mga buhok sa inyong ulo naisip nga tanan. Busa dili kamo managkahadlok, kamo mga labaw pa og bili kaysa daghan nga mga langgam. Busa, bisan kinsa kadtong magasugid kanako sa atubangan sa mga tawo, ako magasugid usab kaniya sa atubangan sa akong Amahan nga anaa sa langit. Apan bisan kinsa nga magalimod kanako sa atubangan sa mga tawo, igalimod ko usab siya sa atubangan sa akong Amahan nga atoa sa langit. Dili kamo magdahom nga ako mianhi sa pagdala og pakigdait sa yuta. Wala ako moanhi sa pagdala og pakigdait, kundili pinuti. Kay mianhi ako sa pagbutang pakigbingkil sa tawo batok sa iyang amahan, ug sa anak nga babayi batok sa iyang inahan, ug sa umagad nga babayi batok sa iyang ugangan nga babayi. Ug ang mga kaaway sa tawo mao ang sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nahagugma sa amahan kun sa inahan labi pa kanako, dili takos kanako. Ug ang nahagugma sa anak nga lalaki kun sa anak nga babayi labi pa kanako, dili takos kanako. Ug ang wala magapas-an sa iyang krus ug magasunod sa ulahi nako, dili takos kanako. Kinsa kadtong makakaplag sa iyang kinabuhi, kini mawala kaniya. Ug kinsa kadtong mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, kini makaplagan niya. Ang nagadawat kaninyo, kanako nagadawat. Ug ang nagadawat kanako, nagadawat ni adtong nagsugo kanako. Ang magadawat sa usa ka manalagna sa ngalan sa manalagna, magadawat sa balos nga iya sa manalagna. Ug ang magadawat sa usa ka matarong sa ngalan sa matarong, magadawat sa balos nga iya sa matarong. Ug bisan kinsa nga magapainom og usa ka kabo lamang nga tubig nga mabugnaw sa usa niining mga gagmay sa ngalan sa tinun-an, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga dili gayud mawala ang iyang balos.